Greetings sa mga admins ug sa tanan nga readers diri. Tigbasahan ra ko before, pero karon ako na pud ang nag-share sa akong story diri. And please, admin, hide my identity. Thank you. Sorry na daan sa mga grammar lapses and typo errors. Please call me Heart and currently working sa dakong company diri sa Manila. By the way, computer engineer diay ko. How do I look like? 5'6" ang height, 59 kilograms ang timbang, ang vital stat kay 31, 24, 33. Fair complexion lang ang skin and lastly, gwapa daw ko ingon sa akong mama. Kamo na ang bahala na mag-imagine. The story that I'm going to share sa inyo is all about me and Ace. He is 2 years older than me and now working as one of Philippines men in uniform. Police siya. How does he looks like? Nasa 5'8" ang height, well-built ang lawas, pution o gwapo ingon nila. Alright, enough with this intro. Magsugod na ta. It was a hot summer afternoon. Char, murag naay winter sa Pinas. Bitaw, udto to siya, mga ter, nga nisakay ko sa pamasaheroan na multicab kay paadto ko sa school. First day of school to og first year college ko. Nagdako diay ko sa bukid og mao pa to'y paglugsong nako sa syudad nga na independent ko. Pero kabalo na ko kung asa akong eskwelahan kay nakaadto naman ko didto pag pa-enroll na ako. Pagsakay nako, naglingi sa kuha ang mga pasahero. Isa na diadto ang usa ka lalaki nga naglingkod sa right side, mga ikatulo gikan sa driver. Nilingkod ko same side sa iyahang gilingkuran, pero naa may distansya gamay. Taod-taod, kinibalhin siya sa opposite side nako. While ako, busy kay ko og silip-silip sa bintana kay basin mo lampas ko sa dapat nakong naugan. Bisan wala ako ni tanaw sa lalaki, halata jud nako nga nagtan-aw siya sa kuha based sa akong peripheral vision. Guys, dili ko feeling ani ha. Makita lang jud nimo maskin wala ka diretsyong gatanaw. Naging uncomfortable ko sa akong gilingkuran. Sa akong nahuna kay gayaw-yaw nako. Magsige man og tan-aw, mura mag-iring. Kaya mo anang conscious ko sa akong itsura. Well, naka-jeans ra diay ko og white t-shirt. Then high cut nga Converse na sapatos og sling bag. Then tama na baga akong hair ato na time og nagkalugay lang. As in, simple ra kaayo akong itsura. Ambot kung unsay tan-aw niya sa kuha nganong gatutok siya perme. Hapit ako nabot sa akong nauganan, maong namalihog nako sa pamasahe. Unya pagkataod-taod, ningon ko sa driver nga lugar lang ko palihog. Og sa dihang sakto pod ang pag-ingon sa lalaki og lugar lang gol. Gadungan pa mi ana maong diretsyo ko og lingi siyaha, unya nag-abot among pananaw. Pero ako ra pud nga gibawi dayon ug atik-atik kong giayos sa akong bag. Sa paghunong na, nag-una ko og naog, unya paspas ang lakaw pasulod sa school while nagsunod sa kuang lalaki. Well, galakaw na ko pasulod, halos gapanlingi ang ubang estudyante sa kuha. Char. Bitaw. Sa lalaki diay nga gasunod sa kuha. Di naay miingon, "Hi Ace, no wheels today?" Ingon atong babae na pinaka-OA kayo og tingog. Then mitubag ang lalaki, nga na, then migatawa. Islang na no rapod ang tubag sa lalaki. Then ingon tong isa pa ka babae, "Oh, low-key as usual." Then ikatawa ra ang lalaki nga nagsunod sa kuha. Guys, isumpay-sumpay pa nako sa kung nahuna ang babae nga pina-OA. I don't know, pero diri lang ko ganahan og mga OA-hon. So mao to nga gapadayon ra ko og lakaw. Ang gate diay sa school kay mga 100 meters away sa highway. Maong dugay pod ang binaktas pasulod. Dagan pa ang ni-greet siya ha. Pero ang nasa kong nahuna, mura man ni og kandidato tawhanay. Kay halos tanan ngisihan man. Og kusog kaayo nga mamansin sa palibot. Pag-abot naman sa gate kay abri pa man. Wa pay ga check og ID. Ningon ang guard, "Good afternoon, ma'am." Greetings niya sa akoa, unya, "Good afternoon, Sir Ace." Nag-response ra pod siya og mi-greet. Taod-taod na grupo sa lalaki ng sugat with open arms pa sa baingon, "Alas, kumusta, bro?" Then gi-hug ra pod sa lalaki kanang normal na bati sa mga bros. Pero ako, nilargo na ko didto sa mga building og nangita sa room para sa klase nako. While walking, naga-resound sa akong hunahuna ang Ace ug Alas na name. So he must be Ace. Honestly, he looks cool pero kay man-hater man ko, wala siya'y dating sa akoa. By the way guys, no boyfriend since birthday ko ato na time. As usual, basta first day sa klase, more on paila-ila lang and familiarize sa mga rooms. After my skeds for that day, uli ra pud ko dayon sa boarding house. Days had passed ug nasanay na ko sa schedules nako. I've got a friend na kapareho jud nako og schedule og pareho mi og program and she's kinda extrovert. Let's call her Cha. Mingon si Cha, "Ang Heart, daghan kayo og gwapo sa BSMT og BS Marino." Mikatawa ko og miingon, "Unsaon man ang gwapo eh?" Mitubag si Cha, "Nga inspiration lang ba? Naa pod sa BS Cream." Ug mitubag ko niya nga bahala na sila og unsa pa na sila kagwapo. Wala ko'y labot ana nila. Mitubag siya, "Ngingix, KJ oy, kakita na ka sa apo sa tag-iya diri sa school?" Mitubag ko nga, "Samot, nabuang na. Wala oy, unsaon man nako pagkabalo na apo tawon?" Then miingon si Cha sa akoa, "Naa po diri eskwela. Third year na nga BS Cream. Gwapo kayo." Mitubag ko, nga "Sus Cha, ay tawon ko labda na nila. Miskan unsa pa na sila kagwapo, wala na sila'y dating nako. Study first ni." Then may katawa ko. Then mitubag si Cha, "Ug makit-an lagi nimo si Ace, pusta sa makakrush jud ka siya ha." Tubag ko niya, nga "What? Sa ngalan? Ace?" Then may si Cha, nga "Yep. Tangkad, puti, nay muscles, unya hastang gwapuha lagi. Plus dato pa jud." Tubag ko, nga "Ace? So apo di ay siya sa tag-iya ni na school?" Ingon si Cha, nga "Yup, kaila ka? Alas iyahang nickname. Taga pagmanater kay only son daw. Nakakita na kaniya?" Tubag ko, "I'm not sure, pero I guess oo. Nakasakay na ko atong unang klase." Mitubag si Cha, nga "What? Naunsa nimo pagkabalo na Ace ang ngalan? Huy, i-share sa ko ah. Dali." Sa mao to nga akong gi-share ang incident sa first day lagi nako sa school. So dili pa ko sure na siya ba jud. Gikilig tawag maayo si Charity. For her, sure siyang si Ace to ako nakitaan kay sikat lagi daw sa school si Ace. One day ana, gatambay mi sa Freedom Hall. Ako naka-earphone while gisandal akong ulo sa wall. Then nagpiyong-piyong ko. Katapad nako si Cha na busy pod og kuri-kuri sa laptop. Nag-sound trip ra ko kay medyo saba lagi maong dili ko katulog. Taod-taod lang kay gakisi-kisi na si Cha sa akong tapad. Gitanggal ni Cha akong isa ka earphone og nihunghong nga, "Heart, si Ace." Giuyog-uyog na ni Cha akong kamot sabay kusi sa akong kilid. Wala ra kayo nako pansin na si Cha, nya gibalik nako og taod akong earphone. Ug wala lang gihapon ko ni mata. Human niya nagisipa-sipa akong tiil sa ilalom sa lamisa. Ako siyang giingnan, "Nakasamok ba?" Then I opened my eyes. Mao na perting kiliga sa buing na si Charity kay si Ace, pa side view di ay nga nilingkod sa concrete table sa kuha nga tubangan. Pero galingi sa kuha. Botoy, pero wala ko gikilig. Naglagot na noon ko. Gitanggal na ko ang isa ka earphone og nakig eye to eye sa iyaha. Then mingon si Ace, nga "Heart, right? From computer engineering?" Gitasan ra nako siya sa akong kilay ug ako siyang giingnag. "And?" Mitubag sa Ace, nga "Ace, BS Cream." Gi-offer niya ang kamot pero ako alang gilantaw. Gisipa og kalit ni siya sa ilalom sa lamisa maong gidawat na lang nako. Pero formal lang gihapon kaayo akong dagway. Pila pud ka seconds, usa niya gibuhian. Kung wala pa nagpaila si Cha sa akong kilid, wa niya buhii akong kamot. Mingon si Cha nga, "Hi Ace, Cha diay." Gi-offer dayon ni Cha iyahang kamot. Gidawat ra pod ni Ace. Then mingon si Ace, "Hello Cha. Kumusta man diri sa school? Okay ra?" Tubag si Cha nga, "Okay raman kayo, Ace." Murag heart heart pa iyahang mata. Then mingon si Ace, "Ikaw, heart, kumusta man?" Gatutok jud siya kaayo sa akoa. Mitubag ra po kog okay ra pod. Dili ko kasukol og tinutukay sa iyaha. By the way, kinahanglan namo mulakaw. Naa pa diay may research sa library. Then miingon si Cha nga, "Ha?" Question mark kaayo ang tinan-awan ni Cha sa akoa, mao ako ang gisipayan din. Then miingon si Cha, "Ay oh, tama. Need na namo mulakaw. Nice meeting you, Ace." Then mitubag si Ace nga, "Nice meeting you too." Sa akoa lang gyapon iyang focus. Gauna na kog tindog while si Cha gahipos sa iyang laptop. Then mingon si Cha, "Sige Ace, biyaan sa ka dira." Then mitubag si Ace nga, "Sige, amping mo." Gilingin nako siya, then nitando ra ko. Human paspas naming nanlakaw padulong sa library. Si Cha, "Nakalagot nimo, heart oy. KJ kaayo ka." Mitubag ko, "Ahoy Charite, kulang na lang magtulo ang laway nimo kaginiha. Halata ra kayo kang bata ka." Then mitubag si Cha nga, "Heart, si Ace to oy. My goodness, daghan ang gusto nga manotice ni Ace." Tubag ko, "Ako'y labot. Dili ko ganahan niya. Presko kaayo og feeling gwapo. Iyo." Mitubag si Cha nga, "What? Sobrang cool kaayo siya. And imagine, giduol pa jud kaniya kaginiha. Eh." Mitubag ko nga, "Istorbo ra tong tawhana." Mingon si Cha, "Og kabalo siya sa name nimo, heart. Hala ka oy, ako ang gikilig." Mitubag ko, "Saba siya. Ingna lang jud na wala to'y lingaw tawhana. Og ako ang natripan na istorbohon." Then mingon si Cha nga pina-heart right pa siya kaginiha. Then mikatawa si Cha og mingon nga gi-research na niya kung unsay imong pangalan. Hays, haba ng hair jay. Bitaw be, basin matamakan nako. Then mikatawa siya sumot. Then ako siyang gitubag, nga saba siya. Then may si Cha sa akoa nga, "Hays, kalami sa feelings na manotice sa millionaire's grandson. Magbuhat nako og fans club ninyong duha. Capital Ace of Heart." Tubag ko, "Kana, ibok pa. Takom Charity. Layo na kayo ka og giabtan ana imuhang imahinasyon. Tara na sa kantin, makagutom ka ka istorya." Huy, reality na, Beshi. Dili ni ibok. Pilay pusta sa seryoso to sa Ace nimo. Tubag ko, nga sa dili. Then mitubag si Cha, "Sige bet. Pag panguyaban ka ni Ace in the future, ilibre ko nimo kanang eat all you can." Mikatawa ko og miingon, "Buang jud kang bataa ka ba?" Then miana si Cha, "Lagi, seryoso, name your price." Mitubag ko, "Sige ha, pag dili, ikaw ang maglibre sa akoa didto og tulo ka bag na Yakult." Then mikatawa ko. Then mikatawa pa si Cha og mitubag nga nanlalamang, "Okay, let's make the deal clear. Kung ayaon ka og date ni Ace sulod sa karon na semester, daog ko. Otherwise, ako na ang manlibre nimo." Mitubag kog, "Deal. Karon lang na semester ha." Then si Cha nga, "Yes, deal." Sa mao to nga ni diretso na mi sa kantin ni Charity og nagpansit kanto na lang mi. Grabe, makadrain og energy jud siya kauban hastang sa baana. Pila pud ka days nga nagkatago-tago nako kay si Cha na busy man sa group project. Dili ko feeling ha na pangitaon ko ni Ace, pero syempre, prevention is better than cure. Mahalon kay itong eat all you can na gusto ni Charity. So dapat siya ang makapanlibre nako dito. Then one time, nitambay ko sa student lounge. Naay lima ka bamboo cottage didto ug wala pa'y tawo ang isa nga naa sa pinakakilid. As usual, naka-earphone ko, then pikit ang mata. Taod-taod lang, na may nangabot og didto sila sa tunga na cottage ni diretso. Perte jud nilang sabaa. Dungog lang gihapon nako miskan nagamit na kog earphone. Mura sila og langgam na galansyang. As in, ang akoang temper kay naka low level na. So nimata ko og gilingi nako ang naa sa pikas cottage. Hays, grupo nilang Ace tawon. Ug si Ace naglingkod sa corner na atbang sa akoa. Ambot lang jud og kung unsay trip aning tawhana, nganong hilig kay siya magpaatbang. Sa mao to nga nagdali ko og kuha sa akong gamit kay moadto na lang ko og library. Mayo didto kay way samok. While panaog nako sa cottage, nadungog pa nako ilahang mga whispers kuno na kulang na lang mag megaphone. Nay miingon, "Awa, nihawa na nuon siya. Mao na si Heart. Sunda Ace," ug daghan pa. Kalami lagi pantubagon og wala gud ko kadungog ay. Kusgi pa inyong tingog. Pero wala na lang ko. Maong gipaspasan na lang nako akoang lakaw. Sana all. Okay man unta ang school, pero ang palibot ra jud kay dili ko komportable. Samutan pa ni Ace nga murag iring. Daghan man unta kaayo og mga gwapa sa ubang department, pero ako pa jud ang gitripan. Wala ko'y laing buhat sa vacant hours nako kundi ang motambay sa mga rooms na layo sa crowd. I only want peace, pero murag dalo kayo ang panahon, labi na nga naay samok na si Ace. One day, naa ko'y 2 hours nga vacant, maong nisaka ko sa fourth floor sa M building. Sa likod ay sa school kay dagat, maong girelax lang nako kung kaugalingon didto ug nag sound trip. 12:45 PM, nakadungog na ko nga naay mga estudyanteng padulong ug sila di ay ang mo-occupy sa room. What a coincidence jud kay grupo na pod sa third year crim. "Hala, si kinsa na?" intro sa usa pagkakita sa akoa. Then miingon, "Oy Ace, si kinsa na?" ingon sa iyang usa ka kauban. "Dala sungog kang Ace." Then dungag pa sa isa nga Ace of Heart na jud ni ba. Si Ace pod kay murag ampay pod niya kaayo ang sungugon kay gi-smile smile lang sa kilid. Makalagot kay di man lang kabadlong. Dali ra kayo ko nakakuha sa akong gamit para mugawas na. Human ako siyang gisipatan, usa ko nilakaw. Pero gingisihan ra ko sa buang. Kalami na lang jud flying kickon oy. Wala jud ko niagi og pangutana about kang Ace. Kung kinsa ba siya, sa status niya, or kung naa bay babae sa iyahang kinabuhi. Wala ra jud unta ko'y pakialam niya, pero isa ka adlaw, while galingkod ko sa Freedom Hall, naay nikalit og sitas sa akoa. Naka-earphone diay ko ani, guys, og nagpiyong ako mata, pero kalit lang nga naay nilihong sa akong tiil. As I opened my eyes, nakita nako ang upat ka babae nga gatindog sa akong tubangan. Mura sila og kanang Mean Girls sa mga salida kay mga gwapa og sexy pod, unya mga sosyalin kayog porma. Idi wow kayo. Gitanggal nako kung sa ka-earphone. Then mingon ni sa kababae, "So you must be Heart." Gitutukan lang nako siya. Then ming react og "Oh" ang uban niya nga kuyog. Then mingon ni sa kababae, "Ace new flavor of tea for this semester." Then nangatawa silang upat. Gitaw lang nako kung balik akong earphone og nibalik og piyong. Then gisipa na pud kog usab sa usa ka babae ug miingon nga, "Don't be so rude, Heart. I'm talking to you." Nagkuha ko og piso sa akong bulsa, then akong gibutang sa lamisa. Kung giingnan nga, "Here, piso, pagpalit og kaistorya nimo." Nitindog na dayon ko og mulakaw na unta ko, pero gilabnit niya akong kamot. Mingon ning sa kababae, "Don't you dare turn your back on me whenever I am talking to you. Remember this, stay away from Ace, or else I'll ruin your college life." Twisting my hand in circle para ako naman ang nanggunit siyang pulso. Ako siyang gingnan, "It's not for you to say kung unsa akong dapat buhatan." I can do whatever I want and it's none of your business. Settle your issues with that guy. And stop dragging me with your obsessions to him." Saka nako gibuhian iyang kamot ug nilakaw ko. Nisyagit pa siya nga, "You don't know my heart and what I'm capable of. You'll regret this." Then mitubag ko nga, "You don't know me either." I shouted back without looking at her, flipping my hair and continuously walk. My goodness, otro pud na nga mura og buang bayhana. Nagtuo gyud siguro siya og maisi-isi ra ko niya og hadlok. Pag sure lang jud. Yaw-yaw nako while gi-share nako kay Cha ang nahitabo. So si Cha na ang ga-research sa background atong babae. Stephanie ang name niya, third year diay to siya na BS Airline Management and Accountancy ang program. Not sure, basta sounds like that iyang kurso. Then member siya sa cheer dancers sa school and lastly, ex diay to ni Ace na hangtod daw ato na time kay obsessed gihapon kaayo o ginapang-away ang kutob sa babae na ma-link kay Ace. For other students didto na school, kaila na kayo ato niya na bully o grabe daw kamangtas. Maimpluwensya pud ang family, maong walay kahadlok. For them, Stephanie is a great threat. Pero para sa akoa, she's nothing. Kadako kaya ko sa bukid. Wala na juy kalinaw akong kinabuhi sukad ato. Si Ace, mukalit lang og abot sa kung asa ko. Sa library ra jud ako ang escape, pero bisan didto, magpaatbang lang gihapon siya og magsige og tan-aw. Og lingaw kay siya magtan-aw nako pag masuya nako siya. Si Cha pod ya excited na kaayo kay malibre na ligi daw nako siya. Galikay pod ko kay Stephanie kay lisod na mahinayikan ko. Galikay pod ko kay Stephanie kay lisod na kung mahinayakan nako siya. Aside kay Ace, daghan pod ang nagpakita og interest sa akoa. Nay mga mangayog number, mga gapang-add sa Facebook na schoolmates, pero wala lang jud nako hatagi og pagtagat. Guys, dili ko lesbian ha. Naa ko'y crush na professor og pusong babae jud ko. It's just that nga dili nako sila interest. Dayon one day ana, while nagistorya mi sa akoang mga kagrupo sa hallway, nay nikalit og bangga sa akoa. Tuyoon na kay ko kung asa ko nakaposisyon, pero intentional jud ang pagbangga sabay sablig sa akoa sa drinks na iyahang gigunitan. Nabasa jud akong sanina. Pagkita nako, si Stephanie diay. Umingon siya, "Oops, sorry." Pa-sarcastic na ingon ni Steph ug misumpay siya nga, "Always get out of my way, heart, aron dili ka mabanggaan." Then nanlakaw na sila ug nangatawa. I-compose nako akong kaugalingon, di nadto ko sa food stall na pinakadool. Sakto nga naay nag-order og mango shake, maong gitunol nako ang 100 tindera ug niingon ko sa nag-order nga pwede ako asa ni. Nitando man pod ang nag-order sa ako na dayon nga gikuha. "Ate, balikan na lang nako ang sukli." Ug nagdagan ko na nagmaneuver sa direction kung diin paadto silang Steph. Then naghulat ko till naa na sila sa duol ug nigawas ko sabay bangga kay Steph. Ang katunga sa mango shake ang napunta sa iyahang sanina. Then ako siyang gingnan nga, "Oops, sorry. Always look at where you are going, Steph. But yes, we are even now." Then I gave her my sweetest smile. Tubag siya nga, "How dare you?" Suko kay siya while na-shock iyahang mga kauban. Ako siyang gitubag nga, "You dared me." Then I'm still smiling. Then si Steph, "You're bitch." Mga laparo nanta siya pero nasagang nako iyahang kamot og nagunitan nako sa pulso. Then ako siyang giingnan nga, "I'm capable of doing more than that, Steph." Og ako siyang gitubag, ako siyang giingnan nga, "I am capable of doing more than that, Steph." Tubag siya nga, "Are you threatening me?" Mitubag ko, "Are you threatened?" Tumingon si Steph sa akoa nga, "You'll regret this, heart." Mitubag ko nga, "Nah, I'm just giving you the dose of your own medicine. Pasalamat ka kay dili init na ruskaldo akong nakuha." Sabay buhi sa iyahang kamot. Lami, isn't it? Then I took three steps backward og nitalikod na ko siya. Tips lang. Always take some steps backward usa ka motalikod, labi na og naa sa imong atubangan imong kaaway, kay lisod na basin kaliton og labnot imong buhok. Sa mao to, nagsunod diay akoang mga kagrupo sa akoa ug nakita nila ang akong gibuhat kay Stephanie. Halata nga nagpugong sila sa ilahang katawa. Og didto na sila ni banat og congratulate nga nakalayo na mi kay Steph. Maayo kay always ko nga naay dala na extra white nga T-shirt sa bag. Mao nang nakailis ra ko dayon. Then gikuha na nako ang change pagkahuman. After nato na incident, permi nako kabantay sa akong kaugalingon. During spare time kay sa library ko magpundo para dili kabuhat og scene si Steph. Then one morning, while pasulod na ko sa school, nalimtan din nako akong ID. Nag-claim man gud ko og kwarta sa previous day ug wala diay nako nabalik og sulod sa akong bag. Wala jud nadala og hangyo ang guard na mosulod ko. Taod, niabot si Ace og nangutana sa guard kung unsang problema. After na-explain sa guard, nitanaw siya sa akoa, then ana siya na hulaton daw nako siya didto. Na siya gitawagan then nakita nako nga gakuha siya og usa ka helmet sa pikas motor, then gipaandar niya iyahang motor. Motor nga big bike. After niya nakagawa sa gate, gitunol niya sa akoa iyang helmet. Wala na ko gidawat kay as in, natulala ra ko kay wala ko nag-expect sa iyahang mga gestures. I mean, act of kindness. So ninaog pa siya sa motor ug siya pa hinuon ang nagtaod sa helmet sa akoa. Then nibalik na siya og sakay og niingon, "Sakay na, Heart, kay basin ma-late ta unya." So nisakay ra pud ko. Swabe kay siya og drinayvan. Safe na ang butoy. Dili na ko ma-explain akong feelings nga nagsakay. Pero kabalo mo kung unsa ang mas surprising? Wala siya nangutana sa akoa kung asa ko nagpuyo, pero napansin lang nako na padulong na mi sa akong boarding house. Pila ka minuto lang amo ang biyahe. Naabot na mi sa gate kung asa ko nagpuyo. I gave him a puzzled look pero nag-go signal ra siya na ipakuha na akong ID. In less than 5 minutes, nakabalik na ko sa motor. And then sakay, og nang larga na mi pabalik sa school. Overwhelmed kaayo akong feelings ato. Then mura og nawala ang kasuya nako towards Ace. As in, makamelt og heart iyahang gestures. Pasulod mi sa school, way gapanlingi sa amoa ang uban na estudyante. Then giabrihan sa guard ang gate after napakita namo ang ID. Gi-assist gihapon ko ni Ace pagtanggal sa helmet, which captured most of the students' attention. Thank you ra jud akoang na istorya. Then smile siya sa akoa. Nisinyas ra ko na moadto nako. Then nitando ra pud siya. Guys, mura jud ko naglutaw sa hangin while naglakaw. Very uncomfortable kay kabalo kong daghang mata ang nagtanaw sa akoa. Dili ko feeling ani ha. Sadyang tungod lang gyud kay Ace maong pati ako nailahan na sa school. Nidiretso ko sa CR ug nakita nako sa reflection sa samin kung unsa ka pula nga akong nawong. Dili man ko ganahan og atensyon. Shy type ug loner ko na pagkatao. Introvert. Nagkulong pa ko sa cubicle mga pila ka minuto para i-compose akong kaugalingon. Saka ko nilargo sa room. Actually, dili pa time sa akong klase maong pagsulod nako sa room, puro sungog-sungog akong nadungog. Siyempre, leader-leader si Charity. Naa pa siya'y pa-dance-dance na kunwari ga cheer og Ace of Heart. Nahimong chismis sa campus ang about sa amo ni Ace. Damay ra jud ko sa iyahang kasikat ug tungod sa balita, nitukar na pod ang bully boy ni Stephanie. Pila ka days lang after ato, while nagtambay ko sa S building kay naa may mga room na walay tao. Didto ko natulog while ga music trip. Namalayan lang nako nga naay presensya sa mga lalaki sa akong duol. Ang isa gitsansingan ko maong niulbo og taman akong kaspa. Gidiretso nako og sipa ang bangko og naigo ang usa ka lalaki. Sunod pod ang isipa sa kuto-kuto sa isa pa ka lalaki ug ang ikatulo kay naigo sa akong sidekick dapit sa ribs. Diretso siya kasarasay og nagunitan nako ang kamot ug akong gitwist, then nakasalampak na iyang nawong sa armchair. "Heart, gisugo rami." Ingon sa lalaki while mas gisamutan pa nako ang pressure sa iyang twisted na kamot. Ako siyang ipangutana, "Kinsay nagsugo ninyo?" Though naa ko'y idea kung kinsa ang naay pakana para bastuson ko, gusto lang gihapon nakong madungog gikan mismo sa ilang baba. "Si Stephanie." Sagbat atong isa nga naigo sa kuto-kuto ganiha. Sakto jud. Gibuhian na nako siya ug akong gikuha nga akong sling bag. Paspas akong lakaw paingon sa kantin kay nakita man ako didto kaganiha sa staff. Sa likod ko sa admin office nag-agi pero insakto kaayong nasugatan nako siya kauban iyahang mga alipores. Naa siya'y bitbit na juice ug mao akong gi-sidekick. Wala na ko giigo iyahang kamot pero nalagpot ang sudlanan sa iyahang juice. Ikaduhang reflex sa akong tiil kay target na iyahang nawong, maong nakasagit siya og nakapanabon siya sa iyahang nawong as defense. Pero wala na ako gidayon. Taman lang mga 2 inch ang gilayon sa sapatos nako ug iyahang nawong. Na-shock ang iyahang mga kauban. Ako siyang gingnan, kung manugo kasunod og mga lalaki na mambastos sa akoa, siguraduha lang na mga hawod og dili ikanta imong pangalan. State of shock gihapon iyang dagway ug wala gyud siya katingog. Ako siyang gingnan, "Usba pa, Steph, kay siguraduhon na ako sunod nga maguba na imong nawong. Ug dili nakasukad makasayaw. Ay kog labda kay daan akong laban." Ug ako na silang gitalikdan. Guys, buotan biya jud unta ko kung dili lang ko biklon. Kung saon ta man nga iyaha man kong gisugdan. Taekwondo player diay ko since grade school. Nihunong ko pagka third year high school kay nabikil akong tiil. Ug since then wala na ko gipadula sa akong mama. Pero naa lang gyapon akong skills ug magamit jud kung kailangan akong i-defense sa akong kaugalingon. Lakas loob ra pud ko kaganina kay kabalo kong walay CCTV sa likod. Sukad ato, wala na ko gisurang-surang ni Steph. Sila pa hinuon ang mulikay kung makita nako nila. Dutlan man diay og kahadlok. Then intramurals na ug ako ang nahimong representative sa chess sa among department. Pero coincidence kaayo kay si Ace pod ang representative sa crim. Mura og bracket scoring method ang gamit sa organizer nga niresulta sa kami na lang duha ni Ace for championship. Three wins para mahimong champion. Actually, dili jud ko komportable nakaatubang sa Ace. Murag makatunaw ang iyahang tinanawan. Samtang ako galikay-likay tawon sa akong mata, while wala pa mi nag-start, gaatubang nami ni Ace sa lamisa. Miingon si Ace, "Let's have a deal." Puzzled look ko ako siyang itubag. Ug "Ha?" Then miingon si Ace, "Pag makadaog ko, makipag-date ka sa akoa." Itubag ko, "Wow, pag makadaog ka, champion ra ka pero walay date." Tubag siya, "No, let's change that. Let me win your heart." Gipangulbaan ko og taman. Ako siyang gingnan, "What if I'll win? You'll never get close to me." Miingon si Ace, "Not that. Changed it." Then nikatawan ako. "So wala kay salig sa imong kaugalingon na kaya ko nimong pildihon?" Tubag si Ace, "Dili pod. I just hate the thought na possible na dili na ko kaduol sa imuha 'cause I know nga you're a good chess player. Change it, please. Lahi na lang nga kondisyon, heart." Then itubag ko, "Kana na, ikaw ang nanghagit. Take it." Tubag si Ace, "Wait, if I'll win, I will be the one to set the time and the place." Then ako siyang itubag, "And if I'll win, you'll stand your words and will never get close to me. As in never." Medyo hesitant pa si Ace pero mingon siya, "Alright, deal." Tubag kog, "Okay, deal." Sa mao to, nga pagkakumpleto sa organizers, nagsugod nami. As in wala jud ko sa concentration kay kada mag-move ko, sa akoa maglantaw sa Ace. Murag one way niya para i-distract ko sa game. Hawod kay sa Ace. Permi niya maapsan ang akong plano. Naa pa siya'y pa-smile-smile after move nako. While ako kay seryoso kaayo, kay buwis buhay jud to nga championship. The thought na kailangan pa nakong librehon si Cha sa Eat All You Can. Plus first time pa jud nako maka-experience og date kung mapildi ko. Double kill na jud kayo. Nakadaog ko sa first game. Murag nakaginhawa nako gamay kay duha na lang ang kulang. Kaso napildi ko sa second game og sa third game. Naging 2-1 ang score in favor kay Ace. Grabe ang pangulba nako. Bugnaw nako nga singot. Samutan pa jud sa smile na dala panungog ni Ace. Nagkurugod ang akoang kamot sa kada move nako sa fourth game. Kailangan nako makabawi og isa ka daog para mag-timing. As in, maka nosebleed jud ang mga moves ni Ace og naka-defense mode na lang ko. Hantod sa nakabawi ko og wala na niya nabantayan akong plano. Na checkmate nako siya. Mura jud kog naibtan og tunok pag 2-2 na ang score. While si Ace na pod ang kabado. Sa game 5 na, naging seryoso na ming duha. Final round na jud to. Pag start sa game, nasa dula na lang ang mga focus. Wala na ang pinasmile-smile ni Ace. Maka-internal hemorrhage jud ang kada moves niya sa grabe na kong analyze sa iyang plano. Time na nakalamang ko sa official. Ako ani smile. Pero tama di ay ingon nila nga don't celebrate victory in the middle of the game. Kay any moment, matwist ang situation. Nag-end ang dula nga napildi ko. Si Ace ang champion, while ako ang first placer. Sa ako siyang giingnan, ug congratulations. Itubag sa Ace nga, "Congratulations too. It was a good match." Mitubag kog, "Yup, makadugo og utok." Ni smile siya og miingon nga, "Tell me when you will be free so I can set the date." Mitubag kog busy ko. Wala ko'y bakante. Perting katawa ni Ace ug miingon siya nga, "Come on, heart. Deal is a deal. No buts." Mitubag ko nga kay busy man jud ko. Mikatawag balik sa Ace. Miingon siya nga, "Don't use that as an excuse. Gabi ato ang date. I know you only have daytime class." Tubag ko nga no. Naa ko'y homeworks and projects. Mitubag si Ace, "You can't say no to me. I will never take no for an answer." Ug ako siyang giingnan, "Bahala ka dira. Moadto na ko. Congrats na lang." Ug nilakaw na dayon ko. Ug giingnan ko ni Ace, nga, "Alright, wait for my SMS then." As in, naglagot ko sa resulta sa dula. Nidobol ako ang kakulba sa mahimo nga date. Never pa manggod ko nakipag-date og lalaki. Naa ko'y kahadlok basin unsaon ko ba. Though kabalo man hinuon ko mo defense sa akong kaugalingon. Pero basta lang jud. Daghan pa unta kaayo og mga activities ato sa school, pero niuli na ko diretso sa boarding house. Kay mura kog kalinturahon sa ka-disappointed nako. Pagkahapon, naka-receive ko og SMS gikan sa unknown number. Kay ang ingon sa message, "I'll pick you up tomorrow evening. 6 p.m. sharp. No buts. Ace." My goodness. Una ang address nako. Karon kay naa pod siya number nako. Kuyaw jud kayong tawhana oy. Pero nahibal-an ra nako ang source kay pagkataod-taod lang ni text na si Charity og, "Enjoy your date tomorrow. Don't forget to bring condom." Perte jud bayhana. Isundan pa og, "Ang treats sa Eat All You Can ha. Ayaw kalimot." Double kill jud kayo. Wala jud ko'y tarong tulog. Maayo na lang gani kay puro lang activities kay intramurals pa man. Pag-abot na ako sa school, dako kay ang ngisi ni Charity. As in, nagdagan jud siya pagsugat sa kuha ug nag-ambak-ambak. Kalog jud sa tanang kalog bata. Kanta-kanta pa siya og haba ng hair. Katong commercial sa Rejoice din, sayaw-sayaw pod. While ako kay dili na mapakali tungod kay pila na lang ka oras mag alas 6 na sa hapon. Si Charity ang excited kay sa date. Asa daw kaya ko dad-on Ace? Unsa kaha daw amo ang sakyan? Kung nauso siguro ang sana all dati. Murag puro sana all ra jud siguro ang bukang bibig ni Charity. Dayon giguyod pa ko ni Charity didto sa basketball court kay manan-aw lagi daw mi. Pero dula diay sa Cream og MA ug apil diay si Ace. In fairness, hawod pud kay siya mag-basketball. Kada tira ni Ace kay mosyagit si Cha og "Para kay Heart." Pag makashot si Ace kay magambak-ambak si Cha og ako iyahang layog-layogon. As in, naulaw na jud ko sa iyahang tapad kay kusog man kaayo siya og tingog. Pildi pa niya ang mga tig-cheer na gikan jud sa criminology department. Hangtod sa nakuha na namo ang atensyon sa ubang estudyante. Gusto na nako mulakaw, pero di jud ko niya buhian. Kadugayan ana kay kada shot ni Ace, mulingi na sa amoa. Grabe na hinuon ang cheer sa mga tao. Mura ko og na hot seat og feel jud nako ang pamula sa akong nawong. Nahuman ang game na nidaog silang Ace. Pero wala jud ko nag-expect na niduol siya diretso sa akoa after game. Ug mingon siya, "Walay congrats dira." Grabe ang smile niya. Gwapo kay siya kay perting basaan niya sa singot. Kumbaga, wet look. Mura gud pod gud ko og kaihion sa kakilig. Ug ako siyang giingnan nga congrats. Si Charity lagi kay murag guwatina nga naasinan sa kalihok sa akoang kilid. Gitawag na si Ace sa iyahang mga kauban. Pero before ana miingon siya, "Basta, unya ha, 6 p.m. Sunduon ta ka." Then nikidhat siya sa akoa ug nitalikod na paadto sa iyahang mga teammates. Ug miingon si Cha nga hays, kagwapo na lang jud ni Ace. Daog jud kaayo imuhang beauty girl. Imuha na jud ang corona. Sabay action pa og taod sa invisible nga crown. Nagkadugay na pangulit ni Ace akoa kay na melt na akong heart. Na-appreciate na nako iyang kagwapo ug iyang pagiging sweet. I mean, showy siya sa mga tao sa iyang interest sa akoa. Nobody lang biya jud ko. Og dili mi ka level. Maong dili jud ko mag-expect og sobra-sobra kay lisod kaayo kung taas ang expectations. Dili pod basta-basta ang kasakit kung mag-fail. After ato, naglibot-libot pa mi para sa uban pang events. Hangtod nga nag 4:30 na sa hapon og nananghid na ko na mouli para maka-prepare ko para sa date ko no namo ni Ace. Naka-casual denim dress lang ko, half sleeve ug white sneakers. Wala pod ko nag-makeup nor lipstick. Then nakalugay ra pod akong buhok. Bali isa lang ka hair clip para walay mutabon sa akoang nawong. 6 p.m. nigawas na ko sa akong room ug naa na diay si Ace sa gawas sa gate. Dala niya iyang sakyanan. Grabe ang kakulba nako while gatan-aw ko siya. My goodness. Mura ko og nagtan-aw og artista. Gwapo kayo siya sa iyahang porma. Naka knee length na shorts siya, white polo shirt, then rubber shoes. Idungag pa ang naka-gel na buhok. Kamukha siya ni Paulo Avelino. Dayon nag-smile siya og nagtutok sa akoa while paduol nako sa iya.